alang sa Kristohanong diwa sa pagsilinganay. Ang panagtagbo sa matag silingan, magpalambo unta sa mga relasyon, magtukmod sa panagsuod o pagpalawom sa panaghigalaay sa matag membro sa mga Kristohanong katilingban. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Imayawan ikaw, O Ginoo. Ilang ginala si Jesus, migula siya na nagpasan sa cross. O miabot sila sa dapit ng inganlang dapit sa Kalabero. Sa Hebreo, inganlan kini Golgota. Pamalandong, Ginoo, sama ni Isaak na nagpasan sa kahoy sa pagtungas sa bukid. Ikaw usab mipasan sa krus. Apan dili sama kaniya, ikaw wala mangutana sa mahal, kunhain ang kordero nga ihalad. Kay nasayod ka man, nga ikaw mao ang kordero nga isakripisyo. Karon magsugod na, ikaw sa imong pagpanaw uban sa imong krus. Magampo kita, O Ginoo, imong ipasan ang krus. Imong ipasan ang krus. Nga sa walay igong katarungan, Nga sa walay igong katarungan, ilang gisangon sa imong mga abaga, ilang lisangon sa imong mga apaga, mao'y imong pagbuot, mao'y imong pagbuot, nga pasanon ang kabugat sa among kalapasan, ang pasanon sa kabugat sa among kalapasan, ug dawaton ang krus sa among mga sala. ug dawaton ang krus sa among mga sala. Wala na'y gugma nga makalabaw pa niini, Wala na'y gugma nga makalabaw pa niini, nga ikahalad sa usa ka tawo nga ikahalad sa usa ka tawo sa iyang kinabuhi, sa iyang kinabuhi, alang sa iyang mga higala. alang sa iyang mga higala. Nahigugma kami kanimo, Nagmama kami kanimo, O Ginoo. O Ginoo. Tabangi kami sa pagpatunhay, Tabangi kami sa pagpatuloy. niining gugmaha dinhi sa among kinabuhi. Nilingog maha dinhi sa among kinabuhi. Ama namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, kumabot ka namo ang imong gingharian dinhi sa yuta mayon sa langit. Kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayngon man magapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa mahal, sa anak, ug Espiritu Santo. Mayon sa sinugan karon sa gyapon ug sa mga katiligan nga tanan. Amen. Kaluyan mo kami, Ginoo. Kaluyan mo kami. Kanday angay kanimo. Yapa. Kita kana. Mo kana ang krus nga imong pagapasanon. Mao ba ka na, Jesus? Oo, sigurado ako. Mao ka na ang tao. Silong. Tanawan ninyo. Pagkadako sa krus nga iyang pagapasanon. Magkawala kayo sila'y kalol. Dali. Manul kita. Ulay mo sulod. Pagkaangay lamang kayon. Ya. Pas dira. Mo. Mo. Kapasaan na kaniya ang krus. Ikaw lang pagmasakit ninyo kaniya.